Mga igsoon ko na ni Kristo, asa ba nakabase ang atong kasikatan o pagkahalangdon karon panahona? Kay matupas sa pasiuna, kitang tanan gusto kitang mahimong inila, halangdon ug sikat at ubangan sa kadaghanan. Sa mga nagtuo nga gikan kini sa pagagamhanan, pagkatinahod ug sa pagkamalampuson ug uban pa, paminawa kini ninyong maong istorya. Aduna kuno toy usa ka profesor o maestro nga tungod sa iyang pagka-bright kaayo, hambugiro kaayo ug kusog kaayong magkaminos ug mangyatak sa iyang isig ka tawo. Tungod kay bright kuno kaayo ni mao profesor, maghuna-huna gid siya kanunay sa mga tawo nga moduol niya. Nga way klaro, bulok, bugo. Ha? Mao gina iyang pagtan-aw sa mga tawo nga maduol niya. Usa kuno kaadlaw ni ana, ang maong profesor gustong magbakasyon sa usa ka isla. Apan tungod kay dautan man ang tempo, walo-walo o pito-pito manguno, wa gyoy tao nga magpasakay niya sa iyang bangka. Until day usa ka tao nga mi-suicide ug miingon, "Sir, ako nalay mohaton nimo pikas isla. Bahala nagbawd kaayo." Nalipay kun ning maong profesor. Ug sa dihang na ginahinay na sila lawig, mga 15 minutos na ilang na lawig. Ningon kuno ni kalit ning maong profesor ngadto sa bangkero, operator sa maong bangka. "Mr. Bangkero, kamao ba po kang mo English? Tungod kay gusto kong mag-istorya tang mag-in-English ay ta. Hindi ko kamao mag-Bisaya." Pero Bisaya agad siya. Umingon intawon pod ang mong bangkero o operator sa bangka, "Sir, pasaylo Grade 3 ra ko. Ya musod ra po kong buwanon. Mao nang di intawon ko kamao mo English, sir. Mao nang di na lang siguro ta mag-istoryahanay." Ug niingon po kuno ang mga professor, "Pastilan nimo. Tungod kay di ka mo kamao mo istorya og English, 30% o 30% sa imong kinabuhi ang nawa." Bagot-bot kuno ang maong bangkero mingon, "Pastilan, 30% ang nawa sa kinabuhi, di lang ko kamao mo English." Grabe na jud pod. Nangutanan na po professor og niingon, "Akin kay di man ka kamao mo English, kamao kag mathematics." Ngutkot na pug bangkero og niingon, "Di gihapon, sir. Pasensya na gid kaayo. Kaning akong kanang naay pag-operate og bangka, nakat-unan ra gyud ako sa mga ginikanan. Mo na nga, pasensya sir, di gyud ko kamao mo math." Ingon na pud kuno mga professor, "Tuan na pod, 30% na po'y nawa sa imong kinabuhi. Tungod kay di ka kamaong mo kwenta." Ngutkot intawag way katol, itawag bangkirog maingon, "Mating, tuan na po'y 30% nawa sa kinabuhi, tungod kay di lang ko kamaong mo kwenta." Ug sa ikatulong higayon, nangutana na pod ang mga professor og maingon, "Kanina lang, kamao siguro kag science?" Miingon pod in taon ang maong bangkero, "Sir, pasensya in taon, kay grade 3 ra lagi ko. Wa gyud in taon ko kamao anay imong ipang istorya. Kundili ang akong nakatunan kanira yung pagpadagan niining maong bangka nga di ta malunod, taliwala niining kusog kayo nga mga balod." Ug niingon ang professor, "Kay bawo ka, 30% na pinawa sa imong kinabuhi. Kung atong isuma total, 90% ang nawa sa imong kinabuhi. Tungod kay di ka kamo mo English, di ka kamo og mathematics, o di ka kamo og science." Ug tungod kay niingon man ang mga professor, niingon in taon ang mga bangkero, tungod siyang kahadlok, "Pastilan 10% na linhabilin sa akong kinabuhi. Kung mangutana pa ni mga professor og lain pa nga subject nga wa ko kamao, mamatay na dug ko." Ang gibuhat sa mga bangkero, taliwa sa dagko kay mga balod, iyang gipakuskan full speed ang makina sa mong bangka. Kay gusto siya makaabot na sila dito sa laing isla, sa di pa mangutanag lain ang mga professor, kay basig mamatay na siya. So sa kusog na kayo, haguros na ang dagan sa mong bangka.
laparohon pa sila, kusog kayong dako kayo nga mabawod. Bulintang, kapakapa, among bangkag nalunod. Ug dito ang profesor, pertig yung paningkamot ug langoy kay di man dahil sa kamong langoy. Samtang ang maong bangkero nagpalutaw-lutaw ug nagpaduol-duol niya niyon, sir, kumusta man? Magamit pag imong mathematics, ang imong science ug ang imong pag-English diha. Ako sir, di na lang do kumuduol nimo kay 10% talay ako ang kinabuhing nabilin. Ikaw paningkamot nga kanang imong pagmalihiro nga mo English, kanang imong lihiro pagkagwag math ug pagkalihiro nimo nga pagwag science, makaluwas na nimo. Kay ako muuna nako kay 10% tala ni akong kinabuhi, ikaw 100% pa man ang imo. Paita no? Usahay ba sa atong mga talento nga niya nato? Usahay kinahanglan nga magpabilin gihapon tang mapaubsanon kay basin ang tawo nga atong gikaistorya adunay talento nga wa ta kahibaw ug naa niya. Sa ebanghelyo karon ang mga apostoles naglalis kung kinsa ang labing dako kanila. Ug sila gitudluan ni Jesus nga ang pagkasikat, pagkadako wala kini magpasabot kung unsay atong nabuhat. Hinuon ang pagkadako mao ang atong dakong pagsalig ngadto sa Ginoo. Ginamao. Gitudloan ta sa atong Ginoo Kristo sa ebanghelyo karon nga kung gusto tang maging dako, mahimong dako sa uban o mahimo tang mga sikat, dili kini tungod sa atong mga nabuhat, kundi tungod kini sa atong dakong pagtuo ug pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Sa ato pa, ang atong pagkadako, pagkasikat o pagkahalangdon wala diha sa atong pagka-independente, pagkatinahod, pagkagamhanan o pagkamalampuson. Kining tanan, kining maong panglantaw, kalibutanon kaayo ni siya. Iba si mo ingon ta nga, sikat na ko, gumikan kay gamhanan kay ko. Sa tanang mga butang, lihiro ko, malampuson kay ko. Kanang maong panglantaw, gipaklaro sa Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles nga kana kalibutanon ragyod kaayo sa kaalam, kaantiguhan, talento ug mga kabtangan nga imong gihuptan karon. Palihog manindog ang tanan. Ato karong ipadayag ang pagtuo kitang tanan